Adventure, what's up Adventure? Karon Adventure na ako ron sa Mikoy's Bohol pizza. Naidaghang klase nga pizza na ako karon Adventure sa Mahayag, San Miguel, Bohol. Karon akong i-surprise ang akong mentor si Renz Junior Show. Birthday niya karon kay dito ko sa Danau palit ko og cake, wa mo ko kabat og cake kay nahotdan man ag bikiri sa og cake manang karon ka adventure na ako karon sa Mahayag, San Miguel, Bohol. Nipalit ko og pizza na lang akong paliton para ma-surprise na ho akong mentor ka adventure. Okay, what's up ka adventure? Unya tadtaod moadto ko sa ilang bahay unya. Ako siyang surprise akong mentor si Renz Junior Show. O ka-adventure, what's up ka-adventure? Don't forget to subscribe my channel, Renato Adventurer, and don't forget to click notification bell para makasunod ka mo sa akong video. Okay ka-adventure, giluto pa ang pizza, mga 5 minutes na maluto na ang pizza. Okay ka-adventure, na ako karon sa Mahayag, San Miguel, Bohol. Gikan po ko nagdaking og buhat gikas Danau, mupalit ko og kanang cake unya nahotdan man nag cake ang bikiri mo nang na kanang nasubo po ko kay ang akong i-surprise sa akong mentor cake unta unya wa may cake mangita na tagpamagi ka adventure para ma-surprise akong mentor si Renz Junior Show. Okay, Renz, happy birthday. Maghinaot ko nga magbalapuson kas imong career isip vlogger sa imong pangidaron nga 23 karon tas pa ka og journey sa imong kinabuhi, Renz. Maghinaot ko patpadayon ang imong kabuotan, imong pagtabang sa mga taong nakinahanglan sa manaho nga kanang nagpatudlo nimo. Unsaon pagdala, unsaon buhat ang pag-vlogger mo nang ka-adventure. What's up ka-adventure? Karong taon maluto ng pizza, mga 5 minutes ang pizza maluto. Nigo man ka-adventure, moadto nako sa balay ni Renz, akong mentor Renz Junior Show. Ka-adventure, naagmi karon sa bahay ni Renz Junior Show. Ganina ka-adventure, nagdaking kog buhat, nihawnon ko sa Danau kay mopalit ko og cake kay akong i-surprise si Renz sa iyang birthday nga 23 nga birthday niya karon ni Renz. Karon kanang wa man koy napalit nga cake ka-adventure sa Danau kay nahotdan mag-cake dito. Ako na nihapit na lang ko sa Mahayag, San Miguel, Bohol. Shout out sa akong gipalitan sa Mahayag, San Miguel, Bohol sa ilang pizza karon mao ni ka-adventure giablihan na pizza ni Renz. Happy birthday Renz. Giablihan na ang pizza ni Renz mo na akong nadala kay sa Danau, hot down sila cake. Ako tagi ablihan na Renz. Kana giablihan na Renz nya. Natinga si Renz kaya ang gipalit soft drinks raman siya kita sa ako mang gitaguan dito sa akong sakyanan ag pizza nga akong gipalit bisag gamay ni na appreciate gyapon ni Renz kay kinasing-kasing man gyapon na bisag gamay nga kantidad unya lamin to ka-adventure nga kanang cake unta kay ma-surprise si Renz sa kanya sad to say in English to ka-adventure. Nasubo ko kay pagkadto na sa Danau, pagkapit na sa merkado, nahurot ang ilang cake dito manang napalitan ako sa pizza sa Mahayag, San Miguel, Bohol. Unya karon kaway Renz, kaway. Happy birthday karon ka-adventure ni Renz sa iyang ika-23 ka adlaw na tawhan og daghan pagdaghan siya birthday nga may tamo siya kinabuhi kay tamo siya kabuotan, ka maayo nga mentor. Mana karon ka-adventure, karon na mga bata. Si pari. Okay. Okay, akong ihatag pod ni okay ana. Okay ka adventure, ako ba si
arin sayang kasulti nga karon na series karon oh. Okay na oh. Kato si Zaha. So, maadjong udto hapon di ay, maadjong hapon di mga kabisyo. So, daghang salamat especially sa nag-vlog karon ni Renato Adventurers sa mga makyat kaadto. So, sa dila man si Jasio. Nagpasalamat ko ni Renato Adventurer gagihibo ko yung mentor. So, mayong gatag mentor guys, kana video na din na mabatbat ng mentora. So, amazing. Di man sa ingon guys, nga mentor jud pud ko kay gusto jud ko mutabang ni Renato Adventurer. So nagpasalamat ko niya sa iyang surprise. So na-surprise ko guys, gamay ra siya nga bukuan guys, butang pero dako sa ang kasing-kasing. So salamat ko Renato Adventurer. Di pa kay Renato Adventurer kundi sa Ginoo po kitagaan ko niya laing adlaw, laing challenge na pud sa kinabuhi, laing birthday na pud. So salamat kaayo. So ako po guys, shout out ko ni Ate Flor May Buholana sa mga ilang pamilya dito. Salamat sa pag-welcome nila kung aging adlaw sa pag-vlog. Kay abi-abi jud mi dadto guys kay na-surprise po si Ate Flor May kay GNA ko ni abot. So daghang salamat. So ako po nagpasalamat sa ning subaybay sa channel ni Renato Adventure sa akong channel pod. So unta magtinabangay kami guys, kita ra ba ganay mga Bisaya magtinabangay naman ta para support each other. So kani ang mga vlog guys dili man sa as in nga maka-contribute or makakuan sa uban, pero kani ang vlog is murag kan ba silbing pag kuan sa tanan ba ka unity pag kuan sa uban, pag murag maghatag og kanang hatag og mga idea, maghatag og mga inspiration sa kinabuhi. So mao to guys, daghang salamat og don't forget to like and subscribe ni Renato Adventurer. Okay, thank you po rin sa imong mga kaayo nga imong gipakita, gitabang na ako nga. Sa mga gusto nga amuat ko willing nga personada nga mag-vlogger, ayo ka wow nga pagduol na mo kay usap ko ni nga motabang ninyo. Di man siya ingon nga mukita tadayon, at least nga natay pag-abot sa panahon. At least natay buhaton. Okay, ka-adventure, akong balikon pag-utro. Bihap sa papa ni Renzi, pare niyo. Kaway. Oh, kaway. Wala papa ni Renz Junior siya akong pare. Mo ni siya nagkugos akong anak si Patrick. Oh, mo ni siya kiyakos ganang pare si pare niyo. Og sa iyang binaji, inday. Oh, yang nami karon diri sa balay ni Renz Junior siya unya sa iyang mga igsoon na karon diri. Dako ko pasalamat nga niabot sa kinabuhi na si Renz. At least nga siya ang usapod nga part sa akong kinabuhi nga nagkuan po nag-supervise sa may mga gituduan na may buhaton. Dako po ko pasalamat. Mga ka-adventure, ang balik ko pagbalik. Happy birthday Renz. Maginaot ko nga maayo na daghan ka sa Ginoo og daghan nga nindot nga panglawas. Ilayo sa balatian, sa buta karong panahon na ay COVID-19, ilayo tana. Mo nang ato pasalamatan ang kahitasan nga karon gitagan tag pre nga hangin tanan. Kaya naman sa hospital ba lisod ba karon kay mogamit karon sa hospital oxygen tag 3,000 ang oxygen. Karon pasalamat sa Ginoo nga itagaan ta niya kabaskog sa panglawas, hangin nga libre, tubig nga gitagan ta. Bahalag wapa tama ko wapa ko monetize kay ka monetize naman ka pamutra na po no kana nakaon na si Renz sa so magkakaw na tagay mani sud guys. Mani siya guys akong na flavor nga mo siya flavor nga kuan siya ang flavor tunga guys kay di maigo guys mga bata guys. Ang pangalan ni guys akong napalit kuan siya kanang Nico's your pizza made with love. Okay. O salamat sa kahantag ng nagbuhat ani sa mahayag sa Midibuhol. Okay, sige na. Ari. Si Jack kay maigo guys. Kain na kami ka-adventure. Ito makita na to ang mga pagumangko ni Renz. Papa ni Renz. Kami karon diri. Isa kinagmay at least nga malipay kasing-kasing. Usaw man ang ginaghan unya wa sa gugma. Ano man sa ginagmay at least okay ka-adventure, maghinaot ko, nagmalipayon mo sa akong video. Ayaw kalimot pag-subscribe sa akong channel, Renato Adventurer. Ayaw kalimti pag-click ang notification bell para makapalo mo sa akong video.
Salamat ka adventure. God bless. Kaway mga bata, kaway. Kaway, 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 kaway. Kaway.